Dunay pakigbangi batok kanimo og sa babae sa imong mga kaliwat batok sa iyang mga kaliwat. Genesis kapitulo 3 bersikulo 15. Atong gituhuan nga ang babae nga gihisgutan ni ining maong bersikulo nagpunting na ni Maria nganuman tungod kay si Eva napukan naman sa yawa sa pagpakasala-sala sa garbo o sa kagahig ulo magtuman sa iyang gusto. Apan si Maria nagmadaugon batok sa yawa kay wala gyud siya magpalingla sa yawa, wala gyud siya makasala. Karon sa amanta masakop nga kaliwatan kang Maria ba o sa yawa? Kung kaliwatan ni Maria wala gyud tay angay kahadlukan o kabalakan kay kaya ra kaayo nato buntugon ang demonyo uban sa panabang ni Maria atong langitnon inahan sa kanunayng panabang.